sa me. Yes guys. Majung hapon. Ato sa mesa kandihay kay Bangko. sumad sa among lulu. Okay guys. Siya sila. La Familia Bulanos ani? Ay, La Familia Bulanos. Hi guys. Asa man ka pakita din. Nara ko dire Guys, guys. guys, oh, sa La Nagtago Familia ko kay- Bulanos. Mona, og ang auntie ko ni guys. La Familia, ay si Nina Girls with Videos. Yes. Okay, isa. Salong liam to. Ari sa miday. Guys, ato sa amin. Okay, ato na mi. Kanira mi agi sa CPG. Okay guys, niya kami karon sa CPJ Tagbilaran City. Hi guys, karon niya kami sa Tagbilaran, paingon mi sa Kandihay. Unja guys, abi bitaw nimo og pila ka kilometro ang among daganon. Gikan sa Tagbilaran paingon sa Kandihay. Paingon pa sa Kanawa gani. 140 kilometers ang kalajuon guys. Mao kana arang ladua. Mga 3 oras ming biyahe. City Square. Ito na ang Big Mall. Yan namin sa Cathedral guys. Ginoo, Domingo man ron wen. Daghang tao ato guys sa simbahan kay ka Domingo ron. Dagat sa ubos guys. Ani ra may agi paingan na ni sa Kandihay. Paingan bitaw ni sa Baclayon guys. Nadyo pa ang Kandihay. Arang nadyoan ang 140 kilometers. Karon guys, niya ana pag mi sa Baclayon. Baclayon guys, simbahan na. Nindot na rin guys. Baclayon buon. Baclayon Public Market. Katong Baclayon guys, mato ikaduhang lungsod ikan sa Tagbilaran. Ugari na punta sa ikatulong lungsod guys. Asa to ilang bay ni Buyet. Bay ni Buyet. Agaw imong bay gaw nindot ka adyo gaw oh. Oh, nindot sa bay ni gaw oh. Nindot ka jud kag bay gaw.
nasa Baclayon sa Laya, no? Laya, Baclayon. Daplin sa dagat. Oh. Daplin dagat ito ba ikaw? Okay guys, ano yan ang sab kita sa ikatulong lungsod. Albor. Albor ni wag no? Ano ni Albor ani guys? Ano man? Ni Albor guys. Yami sa Luway guys, na Luway Bridge. Nay bago guys kanang puti, bago na nga tulay. Kani mao ni ang daan. Ay dagan masul no? Masul. Oh, grabe na masulo yun naghana. Ano daan? Guys, kaning nang gilumbay kay na namasul ni sila guys. Na namasul. Diri sa kuan. Ay, di dagan na ni mamasul ng araw no. Dagan isda ani. Yawa. Hi guys, luway nami guys. Nya nami sa ikaupat ka lungsod. Sa Bohol, gikan sa Tagbilaran. Luway. Hallelujah. Paingon nami sa Lila guys. Yan na sa may dagat. Yun ang dagat guys no? Dagat guys, nay bawat gamay. Lota oy. Painga namin sa Lila guys. Lukon. Mana siya mga fish pan to guys. Lukon. Dagkong pasayan. Aniya na usab kami sa ikalimang lungsod gikan sa Tagbilaran ang Lila, Bohol, Philippines. Ano yung Lila guys? Lila. Lapit gihapon ni dagat. Oh, yung simbahan, simbahan sa Lila. Hi guys, lumiya sa dagat guys. Dagat sa Lila guys. Nalipat ka din ako. Wow. Wee, lumiya sa dagat ay. Ditaw. Nani sa Lila dapat guys. Hindi ko vertik. Nag-auto. Di apa din guys. Dagat. Karon sa ikalimang lungsod, ikaunong nga lungsod, mo kini ang Himiyaw. Ikaunong nga lungsod gikan sa Tagbilaran City, Bohol. Yan ang simbahan guys sa Udato Kaso. Kini ang Himiyaw. Karon guys, ano yan ang kami karon sa Valencia, pasod namin sa Valencia guys. Hi guys, o karon mo nag-usab kini ang ikapitong lungsod gikan sa Tagbilaran, ang Valencia, Bohol. Ano nang merkado ani guys? Ano ang Valencia? Municipality sa Valencia.
Valencia. Kalimon. Walang eskwelahan sa Valencia. Hi guys, pahinga namin sa Garcia Hernandez, Bohol. Niya pa mi karon kasubay sa dapig dagat na, nindot ka sa dagat guys oh. Wow. Guys, mana ni ang Hernandez, ani Garcia Hernandez. Garcia. Mana ni guys ang Garcia Hernandez. Walang simbahan oh. May misa ron kay Domingo. Garcia. Okay guys, anihan na kami sa may Hernandez. Guys, Hernandez. Bohol. Garcia Hernandez na guys. Mau ka to ang ikawalo to guys ang lungsod gikan sa Tagbilaran. Ang sunod ani guys is paingon mi sa Hagna guys. Ano guys oh, gikan sa dagat ari oh, paingon mi sa Hagna. Gikan mi sa Garcia Hernandez. Mau ka to ang ikawalong lungsod. Karon ang ikasiya mao ang Hagna. Laju-laju din among biyahe guys. Ha? Nindot ka dari kay kasubay mig dagat ani, dapig dagat ning karsada nga among gisubay. Oh, nindot gadyo. Okay guys, ang sunod ani is kuan guys, Hagna. Ibarko guys. Lama guys. Hagna gihapon ni guys ha, mapaminabot. Paingon po sa Hagna guys. Among ipatanaw kung unsa kanindot ang dagat ari. Ang ilang karsada nga daplin sa dagat. Ang among may among isubay. Wala yung hotel ari guys oh. Oh. Daplin pa sa dagat ang hotel. Mulai tighimog kalamay ana guys to ha. Okay, maghimog kalamay adto. Kay Hagna naman ni ani. Hagna na ni aning dapita guys. Ay guys, ani ala dyan mi sa Hagna. Yay! Dahil na kang kalamay sa Hagna. Balik dulu. Ang kalamay. Oo. Hey guys, tanawa guys, oh, kukumpra ni na pamilya Buhlano sa tubig. Ha? Ngunong mi sa Hagna guys. Sa dakong kalamay. Ngunong may ari. Ay, palit ni tubig. Yan sila pamilya. Dan guys. 60 ni sila pamilya. Kuya. Ipalit ni pan. Para ato na salamat dai. Kaya
Nagabihan na mi guys. Sugod na ngit-ngit. Ito sa mi guys ha. Mao ni ang siyam nga lungsod. Saba. Tulog ako na. Siyam ni nga lungsod. Ikan sa Tagbilaran. Ha? Paingon na po mi sa Duero. Now guys, gabihan namin. May McDo na. Wala McDo sa hagna. Pahinga na nga to sa Pantalan. Kana nga kalsada. Sabi sa Pantalan. Di po po na hagna guys. Na. Niga ng mga saga na gabi kahanami guys. Pahinga namin sa Duero. Muna ang ikasiyam nga lungsod ikan sa Tagbilaran. Okay guys. Ningonong mi guys kay ning palit si Marilong Bolanon og pan. Sila pamilya ning palit ko og tubig. Di bubud aning hagna oh. Yan ang simbahan sagna guys oh. Ngit-ngit na kay gabi naman ang amigo. Domingo man nun guys. Daghang tao ani kay Domingo. Ay lang party ani. Okay guys, ara to tayo mo na punta sa Duero. Ang ikanapu ka lungsod ikan sa Tagbilaran. Siya po bilang kuan ani ha. Ito bilang yun ani ha. Ilang kananan ato. Hi guys. Okay guys, paingon na usap kami sa Duero. Ano ang dagat paingon sa Duero guys. Linaw po ang dagat nila dani. Duero na ni, nagabihan namin. Suwag. Dami sa Duero. Oto ang Duero guys. Ang sunod. Oto ni ka. Napo nga lungsod wag. Napo nga lungsod ang Duero guys. Ari na punta sa sunod. Ang ika-11. Ang Gendolman. Okay guys, pahinga namin sa Gendolman. Kaya nagbihan namin guys. Magmayang gabi ikaning yung tanan. Nagabihan din mi guys. Niya namin sa Gendolman, Bohol. Okay guys, niya namin. Niya namin sa Mercado, sa Gendolman, Bohol. Ang ika-11. Moto ang ika-11 guys nga lungsod gikan sa Tagbilaran. Gabi hala din mi guys. Ika-11 wag no? Mo na to ang ika-11. Ika-2. Ha? Ika-11. O karon guys, paingon na pud mi sa Kandihay, Bohol. Kandijan. Mga to guys. Guys. Ayun namin sa auntie. Diyan namin sa Cross. Balik ko na. Tama guys ha.
Yan namin sa mga ante. Ana. Nagabihan na jud mi guys. Salamat Ginoo. Jadi namin. Kaya ba sa ante guys kana ante pina. Ara sila guys. Libo sila no, daghan sila. Madong gabi garon ni ana may sabay sang ante naabot nami. Wow, aring duta si Jang Tiles. Uy. Guys, yan nami sa lindot nga bay sang ante guys. Oh, linduta ito. Linduta lagi yung Tiles ante. Lami color. Dili sakit sa mata. Guys. Yan nami guys, sabay sang ante. Arang kalindot na guys oh. Karon na tayo sa isang bay guys. Wow, lindutan. Yeah, na isang mga bangko guys. Oh, Maria Clara. Ang sa tingan ani? Dia sila pamilya ah. Dadadadang, masaya dami. Dami isang kuan oh, tiles. Bago ni kita sabay sa ante guys. Wow, buha ari guys. Oh, daghanang taon na dadari. Ang mga angkol. May gagaw. Buka aja ari guys. Ay, di. God bless you. Ay, dito ay. Dito. Ala guys. Cik, banti lu. Banti mama. Ay. Halo guys. Menjaga gabi. Kasih buat ibu adik guys. Karon guys, nabot na jud mi. Maro to guys, kay maro taas na pala ang video. Dengan salamat guys ha. Ay. Ambil buah dari mau amin sa daiko. Ay, biar maju gabi. Oh, manay. Ini manay. Ini ah. Kali atas ginawa naabot namin. Ang angkol eh guys. Si Manoy, Manny. Halo, dia si Ma'am. Ma'am Dailin. Sa gabi ikan kamis nagbilaran. Amin lugaw. Gabi ibu ari guys oh. Ante, dalian lang naman imong tayo sa ante lami kulor. Ha? Lami kulor. Oh? Lami bay sa ante guys. Maju kay nanay kurinti. Ante lami ang kulor. Kamao ka mamili daw. Oh, ante. Kami ande no? Ang sakit sa mata. Ang karo po doon. Doon. Ang ate? Usap na. Dali. Libo mandedani ante. Libo. Uy, naku pa na imong manggira. O, nindutan na jika bayan tibuyag. Masang gabi kanin yung tanan. Hi guys. Ay, dana sa angkol. Gikan ni sa Saudi. Saudi to, asa to eh. Qatar din ni guys. Ugay na ni wakauli. Ay, naan nakagaw. O karon guys, di ana jud mis ilang kusina. Anang lamian nagbuhay sang ay agaw. Kamusta naman guys. Ano ba jud nimo? Dan ko day. Gimingaw day ka na uga. Ay, kasi di taon na, di ka na mo makunta kay wami signal dator pa ita. Ay kan ba dagi bagdo. Lagi ko. Sige. Di apa ilang handa guys. O nag-ihaw na silang baboy. Na kay sumad man sang ulo ka po. Oh, naghalang baboy ari guys. O karne. Sarap. Nagbuas yung ning baboy giihaw ga. Ha? Pila ka kilo? Jarabay.
100 kilos nga baboy giihaw, guys. Grabe, bay. Oh, nindutan ang isang banggiras ang ante, oh. Oh. Wow. Oh, dahil dyan kuan, laman loob, no? Ah, laman loob. Majuk enak kan ikaw. Yung sipin niya. Tabangan ko ng sida niya, guys. Ano yan? Pwedeng kumukapang mo ba? Tahu sila guys, lawa. Ang matanawan guys. Hamon matanawan nga nagtahap ni nga agaw Mary Jane. Ya, arang kabuutan ni sila guys, ha. Ngari na nahigikas pang-pang tabang ni auntie na. Pasap daw mga pumunta ang tabangan. Wow, mau jud. Wai, si auntie na. Ha? Ano to guys? Dengan selamat guys, ha. Oh. Kita na ninyo ang bay sang ante. Lagi sa pagbiyayan 140 ka kilometer. Ikan sa Tagbilaran paingan sa Kanawa. Sobra pa bulan ko 40. Para to guys, dengan salamat. Salamat kayo sa mag-subscribe sa aking channel. Dengan salamat. Okay guys.